Kinsa ang tinuod nga silingan? Katong silingan nga pag-birthday nimo niadto sa imong balay, happy birthday, happy birthday. Wow, birthday nimo karon, kaon ni Mat. Or katong silingan nga pagsakit nimo, bisag wala nimo imbitaha, niadto sa inyong balay, nagdalag saging o gilipay kaniya. Kinsa sa ilahang duha ang maayo nga silingan? Karon nga takna atong tun-an kung kinsa ang maayo nga silingan. Mabasa nato ato ang topic sa Luke chapter 10 verse 25 down to verse 37. Okay, magatuon kita sa pulong sa Ginoo. Mini nga silingan ug maayo nga silingan. Now, magasugod kita. And behold, a certain lawyer stood up and tested him, saying, Teacher, what shall I do to inherit eternal life? Ay, lawyer. Lawyer dere, scribe ni siya mga igsoon. Kabalo mo ka ng scribe, muna sila ang tigsulat sa pulong sa Ginoo. O bali mag-transfer ba? Sila ang tig-copy. Gikan sa word nga script, no? Mag-scribe, magkopya. Lawyer, maayo sa pulong sa Ginoo. Now, bisag maayo sa pulong sa Ginoo, nangutana siya ka Jesus. Teacher, what shall I do to inherit eternal life? Before kita mag-pray, before kita magpadayon, mag-pray sa kita. Lord, ikaw maghatag ka namo og kaalam nga langiton sa pagtuki sa imong nga pulong aron magkasabot kami ni ani Ginoo unsa gi pinakagusto nimo nga buhaton namo karon nga takna. Sa ngalan ni Jesus, amen. Now, ingon dire, Teacher, what shall I do to inherit eternal life? Para wala siya kabalo ba? I do not know, basin i-test niya si Jesus. Pero mo niyang ingon, gusto ko makabalo unsaon nga maka-inherit og eternal life. Actually, mga people, before ta mo answer sa iyahang pangutana, common kini nga question sa unang panahon, unsaon pag-inherit og eternal life. Nagka-remember mo sa ruler sa Matthew 18, verse 18 to 23, then sa Matthew chapter 19, then sa John chapter 3, verse 1 to 15, common kini nga pangutana kang Jesus nga unsay buhaton para maka-inherit og eternal life. Sa ato ram nga time karon mga igsoon nga dili kay common. Ato among kay unsaon madato. Unsaon nga kita mahimong kanang inila. Sa una mga igsoon, unsay buhaton para makabaton og eternal life. Now, unsay tubag ni Jesus sa verse 26? He says to them, What is written in the law? What is your reading of it? Now, unsay nakasuwat sa balaod? Unsa may imong nabasa diha? Ito bagrapot ang lawyer. Ingon siya, So he answered and said, You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength, and with all your mind, and your neighbor as yourself. Wow, my son, master kaning lawyer. Ingon niya, love. Lord, unsay buhaton para makabatok eternal life? Ako itubag, love. Thou shalt love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind. Huwag na pag-ikaduha. And you shall love your neighbor as yourself. So what's the problem? Ingon ni Jesus, and he said to him, You have answered rightly. Do this, and you will live. Wow, may gusto, gwapo kayo ang ingon ni Kristo. Lawyer, maalam ka, you have answered rightly. If you want to have eternal life, buhata, love the Lord, love your neighbor. Buhata, ug ikaw mabuhi. So, mabuhi gid ka, makabaton ka eternal life kung ikaw mo love sa Ginoo, mo love sa people. Karon, kini laging ruler, gusto magud niya mga igsuon ba nga i-praise siya. Kay siya lagi buutan, lawyer gud siya dili ba? Sa iyang gibuhat. Gusto niya i-justify iyang self nga I am a good person. Kaysa upan. Jesus, mao ni. And who is my neighbor? Nangutan siya ka Jesus, Jesus, who is my neighbor? Wow. Uso kini sa ilang panahon kining neighbor, kinsa ako ang neighbor. Kay para kanila mga igsoon, ang neighbor lang sa mga Hudyo is kapwa nga Hudyo. For them, ang Hudyo ray righteous, ang Hudyo ray clean, dapat sila ray i-love. Ang enemies, ang mga daotan ng mga tao, i-hate sila. Who is my neighbor? For them, para sa ila ang neighbor is katurang mga Hudyo, ang mga dili to neighbor nila. Now, ang sa tubag ni Jesus, who is my neighbor? Sa story, paminaw sa story, gwapo kayo nga story. Hinaot nga bless kita na sa story. Gwapo. This is the story of the Good Samaritan. Okay, before ko magbasa sa inyong mga comments, may isuon kabalo ko nag-comments mo diha ako nang latawon unya.
sa human sa tuang video. Kabalo bitaw mo kana bitaw inyong mga comments. Ako nang ginabasa. Di lang na ako replyan ng uban kay kanang ako nang nasabtan ha. Pero ako nang ginabasa. Dayon kung magpapray bitaw mo sa ako bitaw o sa ako mga amigo nga naa di ani. Pag iswat sa comment section below o baka mas maayo i-message niyo sa kuha. Na may prayer item, iswat, Pastor, pa-pray ko. 1, 2, 3, 4. Ato day nagampuan. Pagkabasa na ko na, mag-pray ko sa Ginoo o mahumandan akong pag-pray. Di na ako paunya-unyaan pa kay makalimot man ko. So ako day i-pray right after mabasa na ko ang usa ka prayer item. So kung nakay pampuan, maigsuon, iswat sa kanang inbox nako, no? I-message ko aron kamo mampuan nako. Abi mo dakog kahimuan ng prayer. Ang prayer is our pathway ngadto sa Ginoo. Naluwas ta pinaagi sa pag-pray, naluwas ta pinaagi sa pagsulti sa Ginoo ug maigsuon kung gusto pug ka nga ikaw tagaan sa Ginoo sa blessing. Pag-pray. Okay. Ihatag inyong mga alampuanan sa ako ang comment section below o baka sa ako ang message sa private message ato nang yan po sa Ginoo ha. Sige. Padayon kita. Kinsa ako ang maayo nga neighbor? Ingon ni Jesus, a certain man went down from Jerusalem to Jericho and fell among thieves, who stripped him of his clothing, wounded him, and departed, leaving him half dead. Kabalo mo, na usa ka tao nag-agi sa Jericho, Jerusalem, padong sa Jericho. Kini bitaw nga place, liko-liko ni nga lugar. Dayon mapalugsong siya, dayon liko-liko, medyo mangiog. Diri daghan ang mga robbers. Daghan ang mga kawatan di ani. Kulatahon ka kuhaon imong mga gamit. So, naay tao nga niadto dito na fell siya among the thieves. Gihubuan siya, gikuha yang clothing, gibunal-bunalan siya, gikuha ang mga gamit, gibiyaan siya half dead. May pud mga tawhana ba tungod kay gibiyaan? May pud mga tawhana ba kay gitagaan pa siya kinabuhi nga nabilin? Pero ikuha na ang mga gamit niya. Now, sa ingon ni Jesus, now by chance, a certain priest came down that road, and when he saw him, he passed by on the other side. Oh, naipari nga nakakita ka, Jesus. Ay, naipari nga nakakita sa Hudyo. Paglantaw niya, huy, gibunal-bunalan. Niadto sa pikas nga side. Miso ni nga to deo. So, naisa ka road, pasanga siya, diri padulong dito sa katong gibunal-bunalan, dili sa gibunal-bunalan. Pagkakita sa pare nga na gibunal-bunalan, wala siya may tabang. Kung dili, may adto siya sa pikas nga road. Kaya kabalo mo, ang thinking sa pare, magastuan na po ko dako na po kayong palitog tambal. So wala niya labi. Unya, utokan po ang pare, ang priest. Kaya basin na mga kita sa ako aba di ani nga nakakita ko ana. Masumbong ko nga, si pare bitaw, si priest bitaw, kaya bisan nakita nga naanay na disgrasya, kaya wala gyapon natabangi. So, ang siya ang gibuhat, may kaligyaw si dali, wala nakakita. Ato ko pikas. So, bati kayo na may suon na. Ang kana dahil pagkamaayo nga silingan, wala dahil na nagdepende sa ngalan sa silingan. Pastor ba na? Pare ba na? Diakono ba na sa simbahan? Wala. Dili na magkamaayo sa usa ka tao ang ngalan niya. Mga isuon. Tagi na diri sa kasing-kasing nga matambok anda mo tabang sa nanginahanglan kanang kinaiya sa pagtabang. Mga isuon. Pareha ba ka sa pare? Nga pag makita ka sa nanginahanglan, di man tanan pare ha. Nay pare po nga buutan man. Pareha ba ka aning pare nga na di ani? Nga pag nay makita, pag nay makitaan nga nanginahanglan, mulingi. Wako kita. Wako kita. No, ato ta sa ikaduha, mga igsoon. Unsa ka? Katong ikaduha nga niagi, mutabang ka to o dili? Tantanawon. Now by chance a certain priest came down that road, and when he saw him, he passed by on the other side. Ikaduha, likewise a Levite, when he arrived at the place, came and looked and passed by on the other side. Uy, naisa ka religious person na po niagi. Usa ka Levite. Paglantaw niya, nilantaw siya. Pagkita ilang lantaw sinita ba ni? Yung gilili. O
Nagkahunaw na tingali to siya nga dugang na pud expenses. Siya ang gibuhat, ni Kaligayo, og niadto sa pikas na pud nga dalan. Wala man lang gid siya motabang mga igsuon ba? Paita kaayo ba? Kung ikaw tong nabiktima ba? Ganahan ba ka nga labay-labayan ra ka sa mga tao, dili ka tabangan, paitan nabanggaan ka og sakyanan. Ganahan ka ana mga igsuon nga labay-labayan lang ka sa mga tao? Sakit kaayo ba? Munang ikaw bitaw pag naa bitaw na disgrasya, ayaw gitan paglabay-labay. Kuha og cellphone, tawag sa pulis, tawag sa ambulansya, tawag sa mga friends, mga silingan, tabangan tani. Dili kay apil po ka mga wat. Ha? Ang maayo nga tao, pag na siya makita ng disgrasya, mga ayog tabang, mutabang siya, dili kay mga wat. Na ako isa ka friend, joker kaayo to siya mga igsuon, kay pagbuto sa sakyanan, bang! Pastor, disgrasya, dagan-dagan dayon siya. Nga dagan-dagan man ka. Panguhaw na itong mga gamit. Nabuing. Imbis mo tabang, panguhaw ni mga gamit niya ang mga tao nga nadisgrasya. Sayop mga igsuon. Kita dapat mo tabang ta. Mudipinsa ta. Ayaw kawata. Nabiktima pag ani ni kawatan pagid ninyo. Pero balik kita, ayaw gid ninyo awata kining Pariseo o kining Levite. Nga pag makakita og nanginahanglan, muli kay mahadlok magastuan. Kuy. Okay, balik kita sa story. But a certain Samaritan, ganiha is priest. Dayon, Levite. Puros religious people ha. Puros mga maayong nga mga tao sa mata sa tao. Dayon niabot, wala itabang kining duha, pero niabot kini ikatulo, Samaritan. Para sa ilaha kini mga Samaritan bitaw, mga hugaw nga mga tao. Ingani man gud niyo. Dito sa Samaria sa una, niabot ang mga taga-Assyria. Nakigminyo sa mga babae dito sa Assyria. Karon ang ilaha mga anak Samaritan gihapon. Pero polluted na ang blood, hybrid na ang blood. Blood na sa Gentile, mga way tuli, o blood na pod sa mga Hudyo. So ato pa hybrid. Mga igsuon. Nakaidugo sa hintil, hugaw ka, dautan mo nga mga tao, kabalo bitaw mo sa unang panahon, ngilngig kay mga Hudyo. Dili sila mulabay, anak bitaw, anino, paitan, mao ni ang baso. Nay nagis og baso ganiha mga igsuonay. Gapo kay ganahan biya ko ni nga baso mga igsuon. Okay, pastors month man karon ha. Mulabay sa tagamay ha. Na siya ngalan nga Pastor Jacob. Tsada ba po ng tao, no? Na, balik kita. Na, mo ni, bati mo ni. Bible. Okay, shadow. Sa una, pag bulabay gani ang mga Hudyo sa balay sa mga Samaritan, dili sila magpaigo sa shadow. Ani shadow? Kay once nga maigo sila sa shadow, mga igsuon, nakasala na po sila. Nadumisa na po sila sa sala. Naigo ko sa shadow sa balay sa Samaritan. Magligo ko, kay nahugawan ko. Muna style na sa unang panahon, mga igsuon. Ay, pagkangilngig ba di ani mga tawhana ba? Oo, tinuod na mga igsuon. So, pangit giyod. Para ko sila kay hugaw kini nga tao. Pero, kabalo mo, sinahitabo di ani. Ang Samaritan, hinuon mooy nitabang sa mga nanginahanglan. Tanawa, unsay gibot sa Samaritan. But a certain Samaritan, as he journeyed, came where he was, and when he saw him, he had compassion. Sila nakita ni ang tao nga gikulata, gibukbok, half dead, nakabati siya compassion. Kaluoy. Kabalo bitaw mo unsa ni katsada ang word nga compassion? Ingon andi din compassion Gikan kini sa Latin word nga com o passio. Com meaning with. Passio meaning to suffer. So kung compassion, you suffer with. Meaning, kay pagbati nga mo suffer ka with that person. Mubati ka kaguol with that person. O kung kana nga person naguol, ikaw pud nga naglantaw sa iyaha, maguol pud ka. Mo na meaning sa compassion. Kung panalitan, nakita nga tao diha nga nabuyod, ningon ka nga naluoy ka, yet ang imong feeling wala ka nasakitan. Wala nilungkoy imong feeling,
Di na compassion. Ang compassion is, nasakitan siya, nasakitan pug ka. Nihilak siya, nihilak pug ka. Ug dayon, mutabang dayon ka. Para nga tambalan siya sa iyahang gibati nga sakit. Mao na'y compassion. Mao ni na feel sa Samaritan. May igsuon ha? Ing anak pud ha? Kung ikaw gani, nakit-an nimo ang tao, bitaw nga, kanang niwang na kaayo siya. Niya hilimat yun na. Uy, mutabang kay ka na mga igsuon. Ha? Mo kini ang timailhan nga ikaw iya sa Dios. Sumusunod ka ni Kristo. Son of David, tabangi kami. Mga 10 lepers. Son of David, have mercy on us. Gidoon ni Jesus, ipakita inyo hang panit sa mga pari. Gitabangan mga igsuon. Maluluyon gid si Kristo. Abi niyo may igsuon, abi ay gift food kung ikaw maluluyon. Kung sama ka ni Kristo nga, maluluyon sa uban, nga nanginahanglan, tagaan ka gift sa Ginoo. Kaluyan pug ka sa Ginoo. Dili magdalo ang Ginoo panalangin sa imuha kung ikaw dili dalo sa uban. Busa bitaw na time sa atong life, mga igsuon nga dalo ang Ginoo sa atong life, ngano? Kay dalo man ta sa uban. Mao din ng mga tao, mga igsuon nga bisan unsaon nilang pagpaningkamot og grab, tigom, wala gid sila matigom nga dako. Minus noon, ngano? Ginabuslutan sa Ginoo ang ilahang sudlanan sa sapi. Tagaag sakit, tagaag disgrasya, tagaag problema, mawala ang kwarta. Laog man. Laog ka, imbis katigom ka, wala nang kakatigom og daghan. Pero may igsuon ka to, bitaw mga tao nga manggihatagon. I-bless more sa Ginoo. Muna matingala ka sa uban nga manggihatagon. Nga gapanghatag mo ta sila daghan, nganong wala man mahurot ilang kwarta. Kanuman, showers of blessing, wala maghubas ang showers of blessing. Mao na mga igsuon, galabanan sa Ginoo ang mga tao nga manggihatagon. Ginabless sa Ginoo ang mga tao nga manggihatagon. Bahala bati imo ngalan sa society. Samaritan ka og name society. Ayaw gipamati ana. Bati na kog pangalan, di na ko magbinuotan. Magdinautan na lang ko Magdinautan na lang ko kay bati akong pangalan. Wrong. Sukli ang libak sa imuha. Dautan ko sa inyong pananaw, pero muhatag jud ko. Tanawa, Samaritan, dautan sa pananaw sa uban, pero kay nihatag man, nasikat ang Good Samaritan. Busa, Good Samaritan, di ba? Karon nga ages, di ba? Kinsa ang Good Samaritan? Kinsa ang Good Samaritan? Sikat ang Good Samaritan. Nagkahimo og good name ang Samaritan. Ngano? Kay naay usa ka Samaritan nga nag-sacrifice. Imbis pangit unta ang name, nahimong gwapo nga name. Ikaw, basin maka-change ka og meaning sa name. Narabay tao po nga nakapangit og meaning sa name, like Judas. You know what? Sa time ni Jesus Christ, kanang word nga Judas, sikat na, that is abayani. Kailan mong Judas Maccabes? Mao na galigta sa mga Israelites gikan sa mga Roman, mga colony. So, kung si Judas Maccabes, batok sa Roman. Busa, nahimong gwapo ang ngalan sa Judas, nahimong bayani, pero nabati kadto sa dihang niabot si Judas Iscariote. Nahimong traidor ang meaning sa Judas, tungod ni Judas Iscariote. Good Samaritan. Unsay gibot sa Good Samaritan? So he went, him unbandaged his wounds. Wow, gibandihaan niya ang wound. Pagkita niya, lagi bunal-bunalan, gikulata, gikuha ang kwarta, iyang giduulan, iyang gibugkusan ang wound. Luoy siya. Tao, naghilak tayong, wa tayo siya naghilak, lalaki man, pero luoy gid siya. Pouring on oil and wine. Gibutangan niya oil. Kabalong mga igsuon. Kanang oil is medicine. Kanang bitong petroleum jelly, medicine man. Magkatambal sa samad ka ng oil. Nawito kay rashes, butang oil, maayo ka. Dayon, wine nga, wine man. Para unsang wine? Ang wine magud is na alcohol. So, makapatay siya sa mga germs, butangan niya og wine. Ay, na ha. Mananambal, naisamad niya, imong giinom ang wine, nahubog na nung ka. Ibutang sa outer layer sa skin. Then, gwapo ba? Wala siya naingon nga, magastuan na po kuan eh. Wala siya naingon na. Then, and he set him on his own animal. Gibutang niya sa iyang own animal. Gipasakay niya sa iyang animal. Bugata siguro ato pero iyang yung gibutang. Wala siya tapulan. Dayon,
Gidala siya sa inn, brought him to an inn. Gidala siya sa inn, balay bitaw nga tuluganan, inn. Dayon, na ay magtatambal diadto, o gipaatiman, and took care of him. On the next day, giatiman sa Good Samaritan katong tao dito sa inn, gipatulog niya, of course, sa gabi nga pagtulog nila, bayad siya para sa iyang self, nagbayad po siya para sa atong Hudyo. Hudyo man atong mga igsoon. Sinalikoy baya ng mga Samaritan sa mga Hudyo, pero ang Samaritan itabang sa Hudyo. So daha ato no, gupuhay kinay atong Samaritan mga igsoon oy. Dili bitaw siya sa manuban nga manimalusog ko, gagaba kamo mga self-righteous man mo gabaan. Wrong, di na mao iyang gibati. Gitabangan niya mga igsoon. Katong nagsakit. Ang siya din giingon? Okay. On the next day, when he departed, he took out 2 denarii, gave them to the innkeeper, and said to him, "Take care of him, and whatever more you spend when I come again, I will repay you." Atiman na siya. O bisan unsa man nga magasto nimo para sa yaha or expenses niya sa iyang pagstay di anihi, sulti ko kay bayaran nako ang iyahang kuan, ang expenses. Kabuutan ba? Nagbayad na siya permero, magbayad pagid siya uban. Magbayad pagid siya usab. Take care of him, and whatever more you spend, when I come again, I will repay you. Mga igsoon, dili gyud sama atong pari og Levite. Hadlok magastuan, mga laugan nga mga tao. Di na maong good silingan ha. Bisan pagpareha mo dugo mga igsoon, bisan pagpareha mo igsoon mo, bisan pagpareha mo parinti mo, kundi gani na kabalo mo tabang sa imuha mga igsoon, dili na good silingan. Ang good nga silingan, bahala og linibak na ninyo. Pero parang sa problema nimo, mo dool na sa imuha, mo tabang sa imuha, mo na maayo nga silingan. Ha? May suon, ayo pud libak-libakan na mga silingan nimo, wala ka kabalo. Sila di ay mutabang sa imo panahon sa imong kagipitan. So which of these 3 do you think was neighbor to him who fell among the thieves? So aning tulo kinsa man ang maayong silingan? Unsa ingon sa ruler? He who showed mercy on him. Siya nga nagpakita og kaluoy niya. Ingon ni Kristo, then Jesus said to him, "Go and do likewise." Ikaw, skriba, buhata ang gibuhat niya itong Good Samaritan. Ha? Bisan pagdili mo, pareha og dugo, pure blood Jew, tabangan nimo. Bahalag hintil pa na, bahalag Samaritan pa na, tabangan nimo na. Ang Samaritan gani, gitabangan gani niya ang Hudyo, ang Hudyo kuan, libakiro, mga accusers. So, mga igsoon mo na ang good nga silingan. Wala na sa aplido-aplido. Wala na sa blood. Good Samaritan is by action, is by heart, is by mercy. Wala na sa ngalan sa inyong aplido. Kasagara baya pareha aplido? Silos-silos, palagwanay, ibgay-ibgay, magpinatyanay pagyud kanilabaw ang isa sa isa. Ha? Kasagara ang pinatyanay sa yuta, dili man lain nga apelido ngadto sa lain nga apelido. Kasagara ga panityanay sa yuta, pareha ka apelido. Ang Good Samaritan mga igsoon dili pareha ka apelido. Samaritan ko, sinalikway ko, pero naluoy ko sa imuha nga gasilikway sa ako at tabangan ko ikaw. Ingon ana usab kita ha. Okay. So may iso mo kini ikaw Wadto ka sa Cagayan. Ay, balaod karon nga bawal mang limos. Bawal mo hatag sa limos. Sayop man nga balaod. Actually, kung dili ka gusto nga na mang limosay diya sa daplin, pangkuhaon nimo na sila, pagkuhaon nimo, dalon nimo dito, pang lecturan. Ang Bible, katudlo nga, maghatag ka sa mga kabos, maghatag ka sa mga ulila, maghatag ka sa mga ginikanan, ay mga walay bana, walay asawa. Pwede ko sayop, no? Pero sa Bible, maghatag juga na nila. Sa Bible, gani may gisoon, maghatag na ikaw ka ng isa ka baso nga bugnaw nga tubig sa nanginahanglan.
Di nakakabsan sa panalangin mo. No? Nakakabsan sa panalangin. Anay panalangin nga yatag sa Ginoo sa imo. Okay, that is all for tonight. Be a good silingan mga igsoon ha. Pag imong silingan, nanginahanglan na ospital, bisitaig yun na imong silingan. Ayaw gid paabot mga igsoon nga mamatay na dito sa hospital, bisitain na. Alipay gina sa pag-ayom. Ay, salamat nag-care sa kuha. Kung makahatag sa gatos, hatagay sa gatos. Kung makahatag 200, hatagay 200. Kabalo mo, dako kayong gihatag mga igsoon aning Good Samaritan. 2 denarii ang first. Ikaduha, I don't know kung pila gihatag ni basta kay 2 denarii first. Kabalo mo, ang 1 denarii is 1 day wage sa usa ka empleyado sa unang panahon. Sa ato pa, ang 1 denarii sa karon nga time, mga 600 pesos. Kung 2 denarii, 1,200 pesos. Dayon, lahat pag itong ihatag niya, inigbalik niya. Grabe ang expenses eh. Ang pare o ang parisiyo o ang Levite, mga laugan, hadlok magastuan. Uy, abibitaw ninyo mga isong, sultian ko kamo, wala nila nabuhat ang tinuod nga success ani nga life. Ang success ani nga life, mga igsuon, is dili ang pagpadako sa balay. Dili ang pagpagwapo sa sakyanan. Dili ang pagpahami sa nawong. Ang success sa life, this time, is ang paghatag sa nanginahanglan. Ang paghatag sa mga kabus, ang paghatag kalipay sa mga nag-uul, ang pagsulwining, pagpangdaog o kalag, pagbira sa mga maimpernuhay padulong sa langit, muna ang success. Ingo pa ni Jesus, I have a bread that you do not know, which is doing the will of God. Wala na ingon si Kristo Jesus ay nga, mo successful ko pag magkahimo ko direct empire aning kalibutan na karon wrong. Yung giingon, doing the will of God. Buhaton ang kabubuton sa Ginoo. Unsa pagkabubuton sa Ginoo para ka Jesus Christ? Ha? Mao ni. Magwali sa insakto, magwali sa iyang kingdom, unya mamatay para sa mga tawo nga naa sa kalibutan. Mao na will ni Jesus. Ay mo ni will sa Father para ka Jesus Christ. Kabalo mo bukak din para ka Jesus. Pero he was successful in doing it. Naka-remember mo dito sa Gethsemane. My Father, nangurog siya, na-shock siya. Mura siya patay sa ikahadlok. Gani niagas ang dugo sa iyang panit. Nagsingot siya. Ug singot nang naisagol dugo. Na-shock siya sa kadako sa iyang responsibility. Nga patyon siya. Ibubo sa Dios ang sala, diha kaniya. Ibubo sa Dios ang mga silot, diha kaniya. Tanan nga silot, ibubo, diha kaniya. Ingon niya, my Father, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as thou wilt. Ginoo, ipalabay kining kupa sa ako. Ako pa meaning wrath, punishment. Ingon din ni Jesus, nevertheless, dili akong kababuton ang matuman, kundi imong kababuton. Si Kristo, nipasan sa cross, namatay, gilubong, ug nabanhaw. Successful. Ngano? Gibuhat niyang will sa Ginoo sa iyang life. Ingon na Ginoo, therefore, I will give him a new name, an exalted name, that every knee in heaven and on earth will bow, no? At the name of Jesus. Ano? Kaya yan, giobey ang will sa Father. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. Unsa ato ang whole duty ani nga life para mahimot ang successful atong buhaton nga duty unsa? To fear God and to keep His commandments. Mara ni, simple ra kay mga igsoon. Oy, ang success ani nga life ay nalibog-libog ka inyong self. Unsa akong dapat ultimate goal? Unsa akong dapat nga ultimate goal ani nga life? O ba ni galibog-libog ka? Akong ultimate goal is akong mamagpapamabalayan ako. Akong ultimate goal is akong anak matagaan ako gwapo nga edukasyon. Akong ultimate goal ako mahimo ko nga macho. Wrong. Ang ultimate goal sa life is doing the will of God, to fear God, to worship God, to glorify God, to be like Christ. Mo na may suon. Paitan, ikaw, mo na ko'y puso diyan eh. Kining puso, hinatag ni sa kuha. Paghatag niya sa kuha ang puso, mga igsuon, ako nga gutom, karon mukaon man ko, no? Mabusog ko. Gibuhat na niya ang ultimate goal sa iyang life. Ang pagtabang sa nanginahanglan. Simple ra.
Di mo na kinahanglan pang makabalay kag dako para maabot nimo ang ultimate goal sa life nga dapat mong abuton. Di mo na kinahanglan pa nga makasakinan ka og kanang Ford, makasakinan ka og Honda, makamotor ka og XRM o sa ba kanang motor nga singani kining mga dagko, mga big bikes aron mahimo kang successful. Wrong oy. True success is doing the will of God. Naitaw nga dili walay mainom. Gitagaan nimo og tubig, inom siya, nawala iyahang kauhaw. That is success already. Because you are doing the will of God, mga igsoon. Okay, so diha lang ko to bato ang topic tonight. Salamat sa inyong pagpaminaw. Na baka mo'y nakatunan sa ato ang mensahe karon. Palihog kog share sa itong video, mga igsoon, ha? Palihog kog share. Kamo mga 96 viewers, akong hangyo sa inyo ha this time, share the video aron makabalo sila kung kinsa ang tinuod nga silingan. Dili by blood, dili sa ngalan, pastor ba ka, pare ba ka. Ang gwapo nga silingan, ang may nga silingan, katong gaak, katong gahatag, katong ga-action, katong ga-sacrifice, balag makuhaan sila kwarta, basta kaya buhat lang nila ang will sa Ginoo ug matabangan ang uban, mao to ang good nga salingan. Palihog kog share ani nga video. Simple lang sa pag-share. So, share. Pa-share ko sa video. No? So, ang mag-share sa video, of course, nagbuhat sa will sa Ginoo. Abi niyo mga igsoon, kung sa una nga time, ang atong i-share is tracks. Diba? Tracks. Like this, no? O tracks, basaha ang pulong sa Ginoo. Karon, hilig naman ang mga tao og kanang cellphone, social media. So, high-tech na punta. Share sa mga video nga godly. Pero share ka punta mga tracks, ha? So, okay. Tayon kung kahimo mga igsoon, palihog ko og kinibitawng pagbuhat mo inyong video pod. Mag-video pod mo. Ha? Pag video pod mo mga igsoon. Ayaw lang mo sig paminaw sa ako, Pagbuhat mo inyong video, i-share sa uban. Abi niyo sayo, ba nang isa na lang sa katuig, sige rin paminaw sa ako, Wala gid mo'y buhat, nagsige rin paminaw. Wala mo'y gamit. Kung di man mo kabuhat og video, sige, pag-share sa inyong silingan nga walay video, personal yun. Gwapo na. Maminaw sa ako, dayon, practice na, dito silingan, sulti dito, hatag tracks dito. Muna inyong pagabuhaton, mga igsoon. Sige kakaon. Di ka kabulong pagkaon sa uban. Bata pa ka nga Kristohanon. Kaya nga naman ang bata, di ba? Gatas. Pero dili ka balo hatag og gatas. Ang mature nga tao mao ni, nga babae, magpatutoy na siya. Mature naman siya, di ba? Patutoy siya. Siya na po ang muhatag og gatas. O kamo. Mature mo, immature. Kung immature mo, sige rin mo inom. Di mo hatag. Kung immature mo. Kung mature na mo, mukaon mo, sa pulong sa Ginoo, ga-share po mo. Ha? Okay. Good evening. May gabi sa tanan. May gabi. Okay. So, sakit ba kung isulti? Sakit ba? Reality to, ha? Ingon pa ni writer sa Hebrews, dapat unta mahimo na mo teachers kay tigulang na mo sa church. Nganong man hangtod karon? Sige ra gyapon mo paminaw sa mga elementary teaching sa Bible. Mga babies pa mo imbes dapat unta mga gahi na nga kanon inyong kaunon, gatas pa man gihapon. Okay. So diha lang. Diha lang tukutog. Please, okay. So, kung gusto mo mag-pray mga igsoon, pray mo ha. Ibutan sa comment section below ang kuan dayon. Kung gusto mo palit og Bible. Na ako'y Bible di ani. So, inyo lang taon akong page. Bible nga Bisaya. Kato itong King James Version ito nga bugna. Bugna ang kuan. Katong karaan di nga klase nga translation. Bugna. Mao niya ako palit mo niya akong page tag 400 500. Limot ko basta nasa akong page mga igsoon. Bugna tanawa ko na. Bugna.
Kabasa mo. Bugna, mga ang bugna. Mao ni ang Bible nga karaan kay nga trend. Asa Shopee, pero ang price sa Shopee ug price sa ako ang page maura. Lowest price ha. Pinakabrato gid nga price kay gikan sa PBS ni nga book. PBS, Philippine Bible Society. Nakig-link man ko sa PBS. Nag-chat ko sa ila nga waligya po book Bible. Oh, so if you want to buy Bible, same price sa PBS, Philippine Bible Society o sa ako nga page. So, if you want to buy Bible, no? So, nagnegosyo lang po ko gamay. Pila ni. Okay, akong tanawon sa akong na page, ha? Hello po ba magabi, Pastor? Bless kayo ko sa imong pulong. God bless you po. Amen, guys, kay magabi. Titritsi. Ako ang pamasahon yung mga ngalan, ha? Oh yes, KJV. Noel Katian Baruman, KJV. Jan, pahigrade ko, Pastor, Tubo family. Oy, Jan, Tubo family. No, may gabi sa inyo, ha? Daiski, oh. Tagpila Bible, Pastor. Akong lang taon, ha? Kung lang taon. Daiski, okay? Naman ang uban ng mga atong mga viewers. Naman mo mga isuon. Hoy, nawala. Nawala ako ang Facebook. Lantawa lang ninyo mga isuon sa akong page. Open my page, The Truth Bible Program. Yes, King James Version ni. King James Version. King James Version ni siya mga isuon. Akong gilantaw siya. Equivalent sa King James Version. No? Kung basahon na. Kung basahon, no? Sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang mga langit o ang yuta. King James Version is yan. Bugna. Marisa Itang, Pastor pa shout out watching from Jordan. From Jordan, ma'am. Good evening, Marisa. Jiram Sirol, good evening, Pastor. Nomer Tinae. Tinae. Good evening, Pastor. Pearl Dakisa, Noel. Yes, mayong gabi sing tanan. Alan Bibat, good evening. Hallelujah. Arjun Baram, good evening. Sanbert, Dialawan, mayong gabi. Amen. Salamat sa pag-share, Sanbert. Dayon, Glenda Saide, ganahan ko maminaw sa imong preaching, Pastor Ogpud. Oy, amen. Salamat, ma'am. God bless you. Taga-asa ko, Pastor, taga-Alubin, Misamis Oriental. Okay. Ren, shout out. So, diha lang takutob, ha? Brother, may tanong po ako, kapag ba ang tao ay kumakain ng baboy ay mapayang-pa-imperno? Wrong. Ang magkapa-imperno ang pag-reject kay Jesus Christ lang. If you reject Jesus, ma-imperno ka. If you repent your sins, o you accept the Lord Jesus Christ, ma-cleanse ang imong heart, gikan sa tanan ng mga sins, o ikaw magkapadulong sa langit. Manix, Geranse, pa-shoutout, Pastor. Dili ang musod sa baba mo'y magka-imperno sa tao, apan magawa sa baba mo'y magka-imperno sa tao. Kaya ang magawa sa baba, pagpamalikas, pagpanglibag, pagpangdaot, pagpamakak, mao ni ang makadaot sa tao ug mao kini ang makapa-imperno sa tao. Dili ang musod kay ang musod sa baba, ilibang raman kana siya. Jared hanawon. Jared, ako niyang people sa Jared. Oh, taas na kayo ka, Jared, no? So, salamat, Jared. Musta, Pastor? Okay, mingaw po ko sa inyo diya. Ryan, Bible, Pastor, unsa man ang adlaw nga ikapito sa mala Genesis 2:3. Ang adlaw nga ikapito is ang Sabado. Yet, pagkabanhaw ni Kristo, nag-celebrate kita sa iyahang pagkabanhaw. Busa, nagsimba kita sa adlaw nga Domingo. Wala ginagisugo sa Bible na magsimba kita diya sa adlaw nga Domingo. Yet, i-practice sa mga disciples. Gikan sa Mateo, katapusan nga chapter sa Mateo, o sa Acts, Book of Acts, gasimba sila, gatigom sila sa nahaunang adlaw sa simana. Apil sa 1 Corinthians 6:2, gatigom sila sa nahaunang adlaw sa simana. Kung basahan po nimo sa Revelation chapter 1, nakita ni John ang vision sa Lord's Day or Sunday. Okay, that is the day of the Lord because mo man ang pagkabanhaw ni Jesus. Reynan po from One Way. Amen, Reynan. Trinidad, good evening, Pastor. Mga unta watching from Bulacan. Wow, ma'am. Good evening, Ma'am Trinidad. Marites Ugtal, ma'am gabi. May gabi, ma'am, from Hong Kong. Yes, ma'am, may gabi. James Kinamo, oneness ka, Pastor. Baptist ko, ma'am, Baptist ko. Richel Improso, nung good evening, Pastor. Mayong gabi sa inyo tanan. So,
If you want to order the Bible, no? Napay mga Bible na ako diyan eh. Na ako'y commentary diyan eh, kining, pero wala man diri sa Shopee, eh. Wala sa Shopee, so wala. So, if you want to order Bible nga Bisaya like this, so mag-order mo sa ako ang store. So, maayong gabi sa inyong tanan, no? Hinaot ang Ginoo mag-bless sa inyo ha. Kung naamoy prayer items, please i-message ko karon nga gabi eh. Akong basahon na inyo ang message, then mag-pray ko niya na. Blessed evening, Ma'am Rachel. Ininsik, Ma'am Rachel. Gamayong gabi sa inyo ha. So, bye-bye na. So, mag-pray ta. Lord, salamat sa mga bless ka na mo. Salamat sa mga pulong ikaw mag-bless ni Anes ng Jesus. Amen. Bye-bye.